Maayong adlaw mga higalag mga igsunan, niya kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo niining maong adlaw, no? Atong gikalipay ang kahigayunan diin anian usab kita niining ikanapulo nga pangutana sa atong gitun-an mahitungod sa may nabilin ka ba nga masaligan, no? Ang pangutana nagakanayon. Unsay bintaha sa usa ka tawo nga midawat sa Biblia ingong inspiradong pulong sa Dios, no? Unsay advantage sa usa ka tawo nga midawat sa balaang kasulatan ingon nga inspirado, no? O sa ubang pinulungan tinugang pulong sa Dios, mga higalang mga igsunan. Ang balaang kasulatan nagingon, ako labaw nga nakasabot kay sa mga karaan, tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Salmo 119 bersikulo 100 o 100, no? Unsay bot pasabot ani mga higalang mag-igsunan. Labaw nga nakasabot sa mga karaan, sa mga panghitabo, sa mga nangagi, no? Ang rason ngano tungod kay gibantayan niya ang lagda sa Dios. Ang mga tulumanon si Ginoo iyang ginabantayan. Actually ang gasulat niini si Salmista David. Unya sa dugang niini mga higala sa Salmo 119 bersikulo 98 nag-ingon usab din ikaw naghimo kanako nga mas malamon pa kaysa akong mga kaway. So do nagyoy bentaha alang ni adtong mga tawo nga iyas Ginoo kay mas maalamon man kaysa iya ang mga kaaway. Dugang nga teksto sa balaang kasulatan nag-ingon din sa Isaiah 55 bersikulo 9. Ingon nga ang mga langit hataas kay sayuta, mauman usab. Ang akong huna-huna labaw pa kaysa inyong mga huna-huna. No? Ang langit hataas kay sayuta, mauman usab. Akong huna-huna labaw pa sa inyong mga huna-huna. Kini, mga higalag mga kisunan, nagpunting na kini ngadto sa Dios mga kisunan. So, walay makahimo mga higala o mga kisunan labaw pa sa Dios mga higala. So, duna di ay dako kaing bintaha alang ni adtong mga tawo nga midawat sa Biblia ingon nga inspiradong pulong sa Dios, no? So padayon ta nagayon din Ingon pa din sa atong pagtuon, ang usa ka tawo nga modawat sa pulong sa Dios makadiskubre sa mga tubag sa daghang mga misteryo nga makapalibog ni adtong nangita lamang sa kalibutanon nga mga tubag. So ang nakabinta mao, adtong mga tao nga midawat sa pulong sa Ginoo, daghan silang madiskubrian nga mga tubag sa mga misteryo mga higalag makisunan ni ining kalibutana, no? Pananglitan iyon din walay nahibal-an nga paagi nga ang kinabuhi motungha gikan sa dili kinabuhi. Ha? Ang Biblia nag-ingon nga gikinahanglan ang labaw sa kinaiyahan nga ahente ang Dios aron makasugod ang kinabuhi. So ang kinabuhi nagasugod diha sa Dios mga higala, no? So kwahi sa panghuna-huna sa uban nga ang tao nag-evolve gikan sa unggoy. Nasayod usab karon ang mga siyensya o ang siyensya nga ang tanang kinabuhi sa tao karon nagagikan sa usa lang ka babae mao na mao kini ang ginatudlo sa Biblia diha sa Henesis. So mga higalag mga kigsunan atong gikalipay ang dako kay bita nga gihatag sa Dios ngani kanato nga midawat sa iyang mga pulong. Ingon nga inspirado. So niining mao nga adlaw atong gikalipay o nga ako kamong awhagon sa matag karon ug unya sa pagtuon gayod kuyog kanako sa ato ang pagtuon duyog niining pulong sa Ginoo atong ginatun-an mga higalag makisunan. Dinhi ra ko kutob, panalanginan kamo sa Dios.